Dili lang din sa sugbog isaulog sa mga libuto ang kapistahan sa Banabata, kundi apil usab sa ubang nasod. Sama dito sa Hong Kong, din nagkayusa atong kababayan sa pagsaulog sa sinulog. Unang giselebrar ang misa sa St. Joseph Church sa Central Hong Kong ug dayon ang sinulog dance sa gawas sa simbahan. Tudo kostyum ang mga miapil ug misaya at tubangan sa imahe ni Senyor Santo Niño. Samtang di sab magpawahi ang mga Pinoy sa Australia nga mag-pit senyor kapinsaw sa kalibo ka mga diboto ang miapil sa sinulog sa Clayton, Victoria 2020 nga gipahigayon sa Namatjara Park, Clarinda. Usa ka misang ipahigayon sa St. Andrews Parish nila ni Reverend Monsignor Litoy Asis o Reverend Father Rolin Vix. Todo kostyum sab ang mga miapil sa sinulog dance human sa misa na pinanguluhan sa ilang festival queen nga misaya o bit-bit ang imahin sa Santo Niño. Kapin 30 na katuig gipahigayon ang sinulog sa maong nasod nga gisuportahan usab sa Australian Visayan Association of Victoria.